Sa Kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nini akong kaagi. Ako si Alicia. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Nothing's Gonna Change My Love for You." I don't wanna live without you. RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ang napadas siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Alicia. Mark, asa ka? Apas ako din sa akong nahimutangan, pi. Kusog kay uwan ko. Na-stranded ko. Unya daghan ko gibitbit paperworks. Asam ka dapit ah, kaya naon di ka. Salamat, Mark, ha, nga imong giubanan si Alicia padung uli. Way kaso, tita eh. Anytime nga magkinahanglan si Alicia nako, naaradain ko. Maayo pa ning imong best friend, Alicia. Nagpakabana pas imong kahimtang. Pero kanang uyab nimo, amot lang. Wag pakialam nimo. Nanasas mama. Noon sa mang ka, uy. Nala siya gilakaw ron. Mao ko niya makuha. Lakaw good town. Ingon ana gid ka importante iyang lakaw kay nimo. Ambot lang. Ambot lang kung sino nakita nimo ng tawhana. Ihatod sa nako si Mark sa gawas maoy. Ihunong naman ang uwan. Aris ako, tita. Nahala, sige. Ay, salamat pag-usab dong ha. Og pag-amping. Salamat, tita. Best. Thank you ha. Way kaso eh. Pero may bayagod kong to the rescue nimo kun wa ang imong uyab. Mao gani, maong thank you gid kaayo. Pero asam gyud siya? Tinuod nga na siya'y lakaw og wa kaniya nakuha or nag-away na sad mo. Ha? Hmm? Wa uy. Sulti gud ko sa tinuod. Nag-away na sad mo no. As usual. Eh, sige na uy. Tingalig magabian pa kag maayo. Hoy, Day! Ganina pa man intawon ka nagsige kupot anang imong cellphone, uy. Unya mugot ra ba kayo kagnaw? Ngano ka, uy? Ganiha pa ko sige panawag ni Paulo day. Di kita pa kun. Taas siya kay pride ng tawhana. Ha? Nga naman. Nag-away mo? Oh, Nasad? Huy, intawon, uy, katoxic na ba yan ang inyong relasyon, uy? Pagbuwag mo, uy. Adto na ko siya sa iyang apartment unya. Di gid mahimong di ko niya tinggan. Ganong ni ani man ka? Alangan. Wa man ko nag-text na ko sukad paghahapon. Di pa siya ka motubag tawagan. Di man di ka kagunta di ay. Unya, magsige kag pangaway. Kinsa may dili masuko? Ang imong pananghid nako sa imong laag sa usang gabi eh. Way babay, unya naa di ay. Kuno pa nag-upload og picture ang imong amigo sa Facebook, di ko kahibaw. Ni apas ra lagi to. Unya be, nganong sikit man ka siya nimo? Kung ni anhi ka aron mangaway na sad nako, pauli lang sa inyo eh. Paulo. Sorry na. Nituon ako nimo. Please, okay na ta. Ay, Babe. Babe, please. Ayaw na gud ka suko. Oh, sige, sige na. Sige na, okay na. Thank you. Sorry. Sorry. I love you. I love you too. Let me guess. Ikaw na sad may nangayog sorry, no? Ano diay? Sa man sa gyud nako. Ay, ambot ni mo, day. Ikaw, no, under kay kanay mo uyab, uy. Oh, dili man sad ka muri ako gingon adto kun wa kay nakitang sayop. Day, wa man ko'y sayop. Gibati lang gyud nako nga gusto na kong mosabot. Ambot ni mo, uy. Uy, ngano dili man gyud ka mobuwag ana imong uyab, uy, nga himabay man kaayo na. Pila na gud ka babae ang rason sa inyong away. Pero at the end, ikaw ra gihapon ang mangayo og pasaylo imbis nga iyang sa. Grabe na gyud ang gugmaha, girl, no? Uy, tingali bayag obsession na ng imo, ha? Unsa? Grabe sad ka. Og ikaw ba? Naagyoy Mark, ana gyud ka anang Paulo. Mark? Day, best friend na intawon, Miss Mark. Uy! Ang pangutana, kung best friend ra ba sad gyud ang tan-aw ni Mark nimo? Kaya sa ako ra bang tan-aw, no? Sobra pa sigala yang na-feel for you. Day, best friend na gyud akong tan-aw ni Mark. Usa pa, di na ko type si Mark, day, uy. Daot kaayo. Unya, di pa gyud ka maong mupurma. Uy, grabe sa kasi mong best friend ha. Kay tinuod man sa, di ba? Actually, kapila na gyud na nako siya gibadlong ana. Pero iyang sulti kay bakag unsa, ingon ana lang gyud kuno siya. Day, ayaw pangitaa ang love sa physical, uy. Kaya ka ng physical, no? Mo fade ra gyud na. Pero ang ka-genuine sa usa ka tawo dili gyud. Day. Kana si Paulo, inikatiguang ana, mausab ra ang naong ana. Pero ang iyang pagkadili matinud-ano nimo, permi na gyud na. O kana si Mark, doon na pa na chance nga mapurma, uy. Kay dili ba gyud na siya bating naong? Daot lang. Oh, sige ka. Magmahay gyud ka kung ibaliwara na nimo. That will never happen. We're just friends. Ay, excuse day ha. Ah, hello, babe. Pwede tang magkita unya? Sus, gimingaw din ka na ako, no? Ah, sige, sige, asa mo ta magkita? Ganun niya man ta din eh, babe. Mingaw man din eh. Doon na lang ko importanteng isulti nimo. Ha? Unsa man? Alicia, I'm sorry. Makigbuwag na ko nimo. Paulo. Ayaw gud pagbinuang. Wa ko magbinuang. Ato nang putlon kini atong relasyon tungod kay duna na ko'y laing nagustuhan. Ha? Sa ingon lang anak ka sayon? Magduha na ta ka tuig, babe. Wa ko mabuhag nimo bisag unsa ko kahago, di ba? That is why ako na nakigbuwag nimo. Kay you're too controlling. Ako pa mo inagkontrol? Ikaw ganing kusog kaayong manganday na ako. Okay, fine. Alicia, maamahan ako. Sa? Nakapamapdos ka? Yes. Og love na ko siya. I'm sorry. Makakita ka rag laing lalaki nga para gid nimo. Hayop siya. Hayop. Karon ba ka? Sa una ra ng salbahe si mong ex. Di lang gid mo madawat. Nabawi, lain kay kada. Imbes imo kong i-comfort. Mura pa yun akong sa kung ano nasakitan ko. Kay mo maging usa. Na kay choice, mubiya. In fact, daghan na kay grason nga pwede na unta kang mubiya sa una pa. Pero you always try to fix everything. Bisag, Dili ikaw mo isad-an. Mark! Ibaw ka, Alicia. Naa pa man gyud tay laing tao nga makahatag nimo sa love nga deserve gyud nimo. Wala gyud mo makita kay unsaon. Focus man kay ka sa tao nga dili na gyud mausab pa. Lain na sad nimo, uy. Ako. Wa ba ko nimo makita? Ha? Best friend na ba gyud kutob imong pagtan-aw nako? Alicia, please. Hatagi ko higayon. Mark! Suwayin na ko nato. Basin pa diay. Makatuon ra ka sa paghigugma nako. Labaw pa sa higala. Mark! Nalipay kaayo ko nga gisuwayan gid ninyo ni Mark, Alicia. Kay tan-awa, niabot gid mo hapit na 5 ka tuig. Mao lagi, tita. Nagkani kay gisugot ko. Hoy, di pa ka mo uli. Lawom ng gabi eh. Ah, bitaw, Mark. Basin og maglisod pa hinuon kag sakay karon. Sige, tita. Di na sa ko magdugay. Wadto na ko. Ah, love, adto na ko ha. I love you. I love you too. Unsa? Mura kang napul-an ni Mark? Hoy, hapit na hinuon mo mag-5 ka tuig, karon pa hinuon ka maka-fail og puol? Ambot pa day, uy. Ambot. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Hi, Alicia! Ay kalimot ang birthday nako ha. Oh, lagi! Mag-expect ba ako nimo ha? Hoy, gipaundayon na naman gyud nimo imong pagsigig tando sa mga invitation anang Sam, uy. Pila pa lang kanina siya kabuan sukad nga nadawat ini sa atong trabahoan. Grabe naman mo ka-close. Day, amigo rami, uy. Ikaw pa, kalain ni mong tinan-awan sad, uy. Hoy, day. Tingali bayag maunay nakasamok sa imong una-una. Maong mura na kag napul-an ni Mark. Pataka ramang ka, uy. Di man good. Ambot na lang gyud nimo, Alicia. Bahala ka, uy. Tako naman ka. Day. Oh, dali. Dali sa apartment. Ah, sinsya na ka ha. Nga medyo samok gyud kayo. Asa imong ubang friends? Ingon ka naa sila. Ay, ambot eh. Humay klaro. Na makakanako, no? Okay. Sige. Tugan ako sa tinuod ha, Alicia. Nagagusto ko nimo. O naibaw ko nga pares ta gibati. O ayaw pug ni imong kaugalingan. Sam, O, kung sayo po sa akong mga ipanulti, yung tagamtano sa akong mga invitations, di ba? Pero bisag usa, umdi kang balibad. Alicia, Sam, tinatupugan atong kaugalingan. Sam, please. Please, ayaw. Ayaw. Naibaw ko, mas nimong gusto, di ba? Please, Sam, unsa pa? Alicia! Husto ka. Naglibo ko sa akong gibati para nimo. Og salamat ha. Tungod sa nahitabo karon. Karon pa nako na-realize nga mahal gyud ako si Mark. Mahal ko si Mark. Og di nako kaya nga masakitan siya. I'm sorry. Alicia! Maday naka-feel ko nga murag. Bugdaw na kag tinagdan ako. Sorry, Mark. Pero tuhuig ko, way nahitabo naman ni Sam. Na-realize ako nga mahal gyud diay ka. Pasaylo ako. Mahal sad ka. Bituo ko nimo. Salamat kay honest ka nako. Thank you, Mark. Thank you. I love you. I love you too. Had to live my life without you. After 8 years namong panag-uyab ni Mark, gikasal mi sa simbahan. Dako kay kog pasalamat sa Ginoo nga gitagaan ko niya og sobra kabuotan nga bana. Karon, may tulo na mi kabuok anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao gud ang mga higalan kaagi ni Alicia nga taga Minglanilla, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulahan, "Nothing's Gonna Change My Love for You."